For today's video guys, akong suruyon ako ang barkadang upaw, si Paring Joe. Paring Joe, good morning. Morning. Sa man na imong gihimo di pre? Gaayo ko sa akong motor kay nangaluwag ang iyang kuan. Yung mga nut ba, nut. Ano nga luag pre? Sige, kuan mo gud. Dagan-dagan mo nang luwag. Kung gihugtan. Tingnan nyo guys, siya ra nag ayo-ayo sa iyang motor guys. Usay sira na pre? Daot yang kuan bolt, lustred. Lustred. Lustred yang kuan. Ando nga kung gining gi-standby ari kay kung pangitaan pa ni kuan bolt. Wala kay duty ron pre? Wala ko duty ron. Kay kwa manggukaron no, Semana Santa. Bisan to ron. Bawal ka Bisan to magkaroon. guys, bawal magtrabaho karon guys. Ya mo nang naa si Paring Joe diri sa iyang balay. Ayo-ayo sa iyang motor. Ako pong siyang gi bisita diri sa iyang balay. Muna iyang balay guys. To. Musta naman ka? Okay lang pre. Iyang balay guys oh. Yan. Luwag mo gani kung kadina gutugutan po nako kay Pila ka tuig na imong motor pre? pito na lagi katuig ni. Oh, 8 anak. Adugaya na bro. 8 na ni. Walo na ka tuig. Tangan pa ako ka city kay So sinaw pa kayo pre no? oh, pinalangga mo gani motoran ako. Tingnan nyo guys, yung motor guys, sobrang ganda oh. Ganda pa guys. City kay parang di magkuha ng kadina ba? Yung kadina guys, lagyan pa niya ng langis para di talaga matigas iikutin. Malambot yung ano, pag-ikot ng ano, gulong. Yan. So wala kaming content ngayon guys kasi Semana Santa. So pumunta ako dito sa bahay nila ni Paring Joe para bisitahin ko. Kumustahin ko kung okay ba siya. Dito pala nag-aayos ng kanyang motor. Yan. Si Pare Edgar. Nandun?